Hi, si Manang Helen eh. Madung adlaw karon di ay pista sa Lourdes ani cluster sa ilang bahay ni Along na ani karon mo na sila nga naani magluto. Makita ninyo ang sa luto, mutabang pukulong tantawd og luto. Mao na sila mga kauban sa cluster. Uy, mo pa ni bugas ta? Kay ko din na. Ani pa rin bugas. O pa man ang puta na. Ang gamay naman ko. Kamu ko pinupot ka ako ito. Ano si tatay na mamaylo ko kahoy tatay. Ilisan na ako. Pag-aasa man eh. Ano ya? Pansit siguro. Ano, damon ko tagtaman tayo din. Ay, tataran bago. Asa man ko ito? Mangitas ako. Ikaw ra ko'y nagkataw sakit. Diyan, magsuka-suka di ay. Ang lami man may bawal. Bawal may lami. Ang bawal lagi may lami. Kaya ko nang high blood nga. So, muna sa prosesyon. Taklob. O ano na isud sa kuno naman ang kuskuson. Ang isud sa. A few moments later. Butang, sabon na sa. Wala, sabon ni.
Kagiyang nga kinanga brown man. So maglabo ka ng halas diri ako magbago. Labo lang ko ano yung kanang bagay. Maglabo ko. Ano baho bang kuno sa? Ano brown pi? Nagi pi. Tara po mo. Mau hitam-hitam. Terus bapak gak kusuk kena ibu bagul. Yung assistant dia. Ya, hai si papa. Wala gining gana. Ikaw di ko ka bebe ako di ko susugay. Abi ko suskyang. Ikaw tingani ba kay na brown magimo. Ikaw tigbalhin. Ana ba na balhin na. Mo magipro bagul. Ay ra. Nazi, nazi pro bagul. Apa? Dia bilang bagul. Luka. A few moments later. Yang susuran. Mana? Bigay mama ulit. Ubay na si mama na eh. Kaya nagdaw manok. Samala. Ay, susuran ni nanay luto. Ano na luwat? Kasi malubat na mudong kakuan. Mudong kakuan. Tugasan niya di. Siya, tugasan. Siya magagan? Magagan ko lang. Sa taon-taon. Balik pa ka kay mag-ulingon sa Sige, hindi. Ano ba lumilas? Hindi ganyan ako, no? Hindi. Asen, okay? So, apa sa pidata? Oo, balik kayo. Sundo mo dahil yan naman tayo. tuwan-tuwan. Ang saka pa may motor ka. Panawat o tanawat ko 21. Ito magsigil. Tanawat mo ng storya paring nga mo. Ha? Kamu kailan? Karin ba yun? Ang benar buwan ko ga tatat ko. Wah, ano daw storya? Magdapat sa bahay ato. Kapagod. Okay, dahil dito ko ang dito ko. Damusuka, damusiar. Asa sila mag-CR? Asa sila mag-CR? Mamali sila tubig. Diyan, asa man kita? Wala ba? Amat nito, uy, banta. Kasi akong ibate, kasi ibate, hindi ko pwede kumakuan. Maglain, dumayas ng lawas. Kaya sunod eh. Ako ganili ko, kaihe nga lain, kaya ako ko. Ito, pag-meeting sa pati mga, di ko kahiyon, kay kulong kaihe. Salit ko muna sa tulungan, doon kakuya ko. Agwanta naman sa dami ko. Yung kakuya ko, kapay ko. Kakuya ko, nagkuti. Kung siya may nagkuti, ingani mong kuti. Masuang mo sa. Ayan, agwanta ko na ko. Ilan may kakuya ko, mahas hindi sugo. Sinag, sigban na. Na? Gabi hay, ina, makuya pan sa ito. Anak, baka masabang. Ang isa ko rin mo daan sis akal dia ay. Ha? Kato. Saan to? Hala. Kaya na. Wala, nabibukang din eh. Kasi mama mo daw. May nakapana ha?
Kayo na bitaw ka maga. Kuan. A few moments later. Rin sa Lourdes. Ligin. Kuan man eh. Ang 12 ni Murag Sabado na. Ako 12. Valentine's Day. Kanang birin sa Lourdes. Napoy, pista po dun sa Lourdes. Bilhin ni Ron. Pista. Okay ba rin sa Lourdes maka... Isa tuingon niya. Pista sa Lourdes, mo pista ning cluster din sa patusin nyo. Yes, niyagi nga, Pebrero, dis aman. Ila ko lagi. Pa sa yung din. Asa sunod ila ko ila. Uwahin ko nakasulpot na. Ila dis nang nani. O sina nani apil na. Ay wa pa man. Una man nako. Diyan. Kami sasa mo dilan. Abot kasi una na mo. Abot nila oy, ayaw man nila ko ba pilon. Natawag sa Samaya Bihel, isa sa suwing po sa Pilato, bilang sa sapos na nakay Pilipin. A few moments later. Kamangan si pa. Tag ako. Tapos mo. Ato. Apa dani na? Kana ko dito pa. Hoy, Pitjoy, Erlen. Oh, di ba kali. Murag ka lang ni. Game slide. May